Kanya laki din! Oh, kanya tim ako ng pare. Isarding ko na ito yung motor ko. Ta dumagasta pa yung ag-video kay. Ay saanin paray. Isumanin na gastos. Sika kadi ba? Kano kasuswildo tayo? Sika pa yung alakay abaro tinakuripot. Eh, ganun makigigyan iti balay ko ni Milben. Ha? Ni Bilbeng? Saan ka di nga iso na ito tay kaanak ka mga ibagbagam anang itara iti babae? Iso. Pinagyan ko ni iti balay ka. Imbag lang adakad kadwa. Kaya mo sa pare, pati di pamilya na agigyan iti balay mo. Kuwen na. Diyay misis na. Kuwen diyay may sanga anak da. Ay kayo nasaya at adakad kadwan pare. Ni Milben ita na. Ti mapanagmulmula iti bangkag ka. Iso, tigas gastusak ita. Ay, kung ako man lumaawis ka amapan aginom. Saan? Next time ton pare. Kasta manan timbagam idain. Ay, nako. Naghiga ka lagi din ayang awisag. Simmangput kagaya man, angkal. Kasangsangput ka ni Milben ngay. At dapay lang ang ijay bangkag, Madamdama pa yung agawin. Di ka nagluto iti si Dain. Tada ginatang ko si Dain alitsyon. Wow! Lechon na talaga, angkal. Ag si datay mo't iti na imasag paminsan. Kakaisuna kasuswildok ita. Sige, angkal. Isaganak tilamisaan. Amok amabisin kayon. Ay, uy. Huston to intun sumangput ni Milben. Ayun gayam, angkal. Amuyo ka di nga adda baro akaruba tayo? Nay, adaya. Wun. Isuda ka no ti agrenta dita boarding house dita likod ti balay. Ay, gat na saya ta. Tapno adda aglinis-linis dita rubayan na dayta a boarding house. Tanay. Oh, nagrugay. Nabsuga kanggal. Lechon ko naman ti sinda tayo. Kumusta kay di bangkag ka, kanakan? Nagmamayat agi timula ka natin kanggal. Umay munto ngamin bisita na. Diyak mo masangsangon ti bumisita di bangkag ta nagadumot ti trabaho. Imbag nga ron, tada kang agtrab-trabaho ita ijay. Ayun gaya manggal. Nakita mo ka din nagiti baro akaro ba tayo? Ada nga ron imbaga ni bakit mo. Ngada ka no baro akaro ba tayo? Agi na ka naman. Sapay ko maa, tasan akas ka dagiti napalpalabas akaro ba? Adi damo ti aglinis. Ay, naimbag abigat. Umayak man bang tad iti pansit nga inluto. Thank you, manang. Martina latan, tiyawag mo kanyak. Ay, manang Martina. Si kajay baro a border da dita kaaruba. Wan, dua kami iti anak ko. Ay, katuman nagkaamanang. Saanan? Umay ko lang itaday ti pansit. Sigurado anaimas da ito manang, tanapudot pa. Siyak ti paraluto ije restaurant ije ile. Ije kurbaan ngay mismo amom dayjay. Katnoy jay ti pangpanganan mikin nila kay kuno agpaili kami. Di dak makitkita, taadak lang ije kusina. Angam numapan kayo, ibagayo lang tinagan ko. Tapno maka-discount kayo. Ay na, nagmayatin no kastamanang. O sige thank you dito'y pansit. Oh, pare. Nagkita kayo ka din. Idiintid ko akatiksbit mo. Diyak pa yung text. Apa nga? Kung ako man magbirbiro ka iti babae ng agbaling asawa. Kadayo mo ti ayan na. Agasang may ta ijay Canada. Ora ata Pilipina. Taga iti Pangasinan. Kaya't ko adya asidag. Amumot adyak mapanawan di balay kendagak. Yapo pare. Kasano ka nga ron ang makaasawa no kasta. Lagi pa.
Adandanikan ang balay a senior citizen, pare. Melvin Lakay, tangay adumot tinabati dito insangpet ni uncle mo a fried chicken. Anya nga tano mapanmumut ikan dagiti baro akaaruba tayo. Yawa na. Imay nga min nang ted iti pansit. Iso nga ikan tayo mo ta. Ang saya aga makaruba da kita. Martina ka no tinagan na. Kasta ka di. Panagkunak, single parent. Taanak na laeng mat ka no di kadwana. Oo nga asawa na. Nandiya ka mo mabainak mo't amang damag. Nagkapwa, Melvin. Di ta ka rubang kan. Hintag ko dyan nabati tayo, fried chicken. Nah, apa yung ikan nyo na kita? Ay agruam da. Imay mo ngamin nang to diti pansit, angkal. Uray. Narigatan tiyag talag, uray ka arubam. Angkal, nakita mo kuman ni Manang Martina. Nagpintas ka. Kasla artista ti ruba na. Apay kumano na pintas. Ibagpaklang, angkal. San ka de, mahilig kay tiyatidog tibok na babae. Nagkuna. Isumat ti bagbagam ide. Kayat mo nga sa waag ka longhir tibok na babae. Awanin iti panunot ko ti makiasawa. Na, ang payanggal na ibagam ti kasta. 55 mula ang man. Ha? Narigat ti makiasawa ita panawain. Nanginam amin agagatangan na yun. Awan ka diti trabahong ita, Manang Martina. Day off ko ita. Isumit lagay ang maglablaba ka. Wan, isuti may saan nagayatak nga agyan dito'y lugar yo. Tada paglabaan. Aywan Manang, ken ado ti danong dito'y gripo. Hindi nga min nagapuan mi ay na problema ti danom. Mabalin matkit diti sumakdo iti danong. Di parikot, awan ti sumakdo iti danom. Tagis eskwela kat nga dagiti anak ko. Nilakay mo ngay Manang. Ay na, awanan nila kay ko. Pimusa yan. Nagkas ang mutin Manang. Isuadwa kami laang iti anak ko nga agbibiyag. Mayat sa. Agbagay kayon sakit dikin ni Uncle Berting. Aniya? Ay, awan ka di Manang. Joke only. Sige, aglabatang. Nagsapa ka man ang nakaringang kay. Wenta mapanak ag jogging. Mapanak may jibang kaganggal. Tas ka na masapa ka mapanagbura si tibunga tayo mulak anatag. Bayam, takalpasan ti panag-jogging ka. Umayak to iji bangkag. Uwan na anggal. Sabado ita. Mabalin ka at tulungan nga agburas. Sige anggal. Tapno nabibiit ti panagburas. Apay ngay tawan mo't lang ang ti lumabas at tricycle dito waiting shed. Maaldawan ako na sumrag iti trabaho. Sapay ano ti customer ko ita. Ay unay kamatan! Dumungpar ka pa'y mat! Di mo ayakit kita nga dati tao dito igid ti kalsada. Pasensya kan ading, ta medyo nasipnget. Di ka nakita. Niya lakit din, ta saan nakanakitan? Pasensya kan. Di ka kadi agung ungit tani, nakasapsapa pa'y. Mapirdi ti aldaw mo. Sige, panawar ka pa'y. Sorry
Nagasam na kita nga ilako ta kaanakan. Walang gal. Adaw, tinaburas na bunga tinatay. Ay, bumaknang tayo adagos no kasta. Walang gal. Nay, apay da ito'y naisinaan natin dito'y. Iyawid ka di da ito'y. Sana gal. Itag ko dito kinima ng Martina. Diyan ay baro akaruba tayo. Eh, nasaya ta. Nasingpag ngamin ni Manang Martina ang gal. Namamong galing. Saan pa'y? Makita mo kumanggal. Ay na, nagpintas. As laki di agbagay kayo. Anya, ay, agtal na ka man, Milvin. Eh, kunak batin. Diyak kayatin ti mga asawa. Balo gayam ni Manang Martina. Kait, anya ko maita. Anggal, mayat sa nuwag ang amukay wa. Sanak nga interesado, Milvin. Awan iti panunot ko ti aram-aram. Apay ngay, kalat mo na maulang wak angkal. Nay, apay ngay. Mapan ko kumaitad da ito'y natangkin ni Manang Martina. Siya kun ati mapanmang tad. Sige, angkal. Asidagmat na ang ti boarding house da. Ala, yawat mo kanyak ti supot. Siyak ti mapanmang tad. Adto'y, angkal. Maudin da ito apa nagtuktok ko. Noon pa'y mangilukat. Yawit ko mutla tinateng. Amang ano, awan da ita. Sino ti? Sika? Si Kamot? Si kagayam ti ibagbaga nagiti kakaanak ka. Akaaruba may ngagnagan iti Martina. Si Kamot di ibagbagada nga angkel da nga agnagan iti Berteng. Berteng? Ay, excuse me. Bert ti pudno anagan ko. Kan, umay kula itad da ito inatang. Nga ipapa itad ni Milvin. Agyaman ka. Nagsisingpot at talaga nagita ka anakam. Nakaanos da akaaruba. Na, apay nga isudala ngay. Kaya't mo asawan sa anak anasing pahit. Kalpasan adinong parnak iti kalsada iti bigbigat. Nagsuri akmatan kan ka. Kawanlatan na. Thank you, dito'y natang. Sigon iti istorya ni Manang Martina, agtrab-trabaho ka no kaskok iti restaurant ijay ili, angkal. Diyak pa'y napadasan tinapandangan ijay. Padasa ma, angkal. Naimas ti luto da ijay, ken nalakapay. Ay, mapanak tuman. Agam-am mo kayo ka din kin ni Manang Martina? Medyo Napintasan niya, angkal. napintas aya. Kas lang nga takastila ti rupa na. Nagtangos ti agong na, ken nagmayat dagiti mata na. At diyak unay ming-ming-mingan. No kayat mo, iyam-am ka na imbag kan kwa na. Saan din? Anya, gapok. Siyempre, tanong ginusto kayo. Ay kat mayat tagpada kayo mat a single. Nati ko ng pari Berteng. Ilibre na kiti pangal daw. Wen, adamok a restaurant a panganan. Ay, data ati kayat ko. Isungayin ka paandaran di motor mong taintan. Naka-time out ka kadeng. Wala. Sige, urayan na ka rin. Tama para ag-time out. No, tikin na ng pare. Naimas gayam at talaga tiluto na dito ang restaurant. Ay, aguray ka pare. Apa pare? Ada bala ti stapler da ito in-order ko si daan Aya, sapay bulalo na ita. Ay, imbag tadyak na tilmon. Sas, operasyon ti pagtinag nun tilbon mo na ita pare. Ay, paya bakman di cook. Saan pare? Sa mumoy anatil mo? Agasam nga ni katanda mo, Jeko.
panunutom at pamilya na subsuportaran na. Ay sana mabalin. Paayabak. Nagloko ka talaga pare Berting. Ural lang makasangsangit di ko ka nagpalpalawag pima. Ijay gayam at talaga ti pagtrabahuan na. Amam na di babae? Kano ka ba may? Ito pa lang pinayabam. Kahit kula siguraduan, no pudno tinamuak nga impormasyon may papankan ko na. Sa bagay, ano nagitipi ki itapanawan? Anyat makunam. Bagay kami. Apa, kurso na tam. Sa bagay, napintas pa rin. Bagay kayo ang kalpasan day dyan nga inaramid mo. Kaya tanang kangatapay. Naimbag Arabi, Martina. Flowers for you. Kalpasan a pinabainan nak iti sangwanan ti busko. Umay ka dito'y amang tad iti sabong. Ay, sa anak basta-basta ang maalala iti kakasta banag. Isungarod may maya tapno dumawatak iti dispensar. Pastra ka na ko na. Ay, saan? Saan mo nga ipapilit? No di mo kaya't agayabak iti pulis. Pulis? Ipapulis nak? Siyak ka mga ayat kan ka? Anyat inbagam? Kunak, ay-ayatan ka. Patyanak ko ma, Martina. Nasaya ata si Mangput kan Melvin. Rabiin, kat ni awan pa ni Uncle. Kaya apa yung mandanagan ka nga eh? Siyempre, saan mo't amarabrabyan ni Uncle Berting nga agaw-awid? Nag-text ka niya. At akano dita boarding house ni Manang Martina. Adda dita? Anya nga ikararamidin na. Nya ka lagi di na yabakin. Kaslasang kamay. Ang nagpapaharam ide. Kaya't mo asawan? Napanagaram ni Uncle Berting? Iso nga saan ka madanagan? Nasa mabuting kamay ng Uncle Berting. Hunakon kat. Agbagay dakin ni Manang Martina. Mayan mo ta. Tapno saan nga umadayon ng Uncle Berting. Kaaruba na. Di maasawa na ko naman. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.